Dili mo maglihok ha, kay bandakpon mo. Kasabot? No, di maglihok. Ano man iboy, bantayin na imong kan ha. Maglakaw man siya. Malakaw sa iya, o, dili mo lakaw. Ano ba sila nang pwede ba maglakaw-lakaw? Ah, pagawson gyud mo diri sa SM gyud. Ya ba? Lingkod din, tindog na pud kaday. Lingkod, lingkod. Lingkod, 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 lingkod. Lingkod. Dili mo lakaw ha, balikan rata mo ha, di mo lakaw. Eh, lang balikan rata mo. Kay magsige maglakaw-lakaw, pagawson mo diri. Dali, Oh, oh. boy, hawiri sa mulakaw boy ha. Birano ko. Dili magpabadlong ha, ron dili ta mga priso diri ha. Oh. Mag-behave mo ha. Na, tabunig yun kay... Inig na yung magpa-picture ingnan nimo nga. Bawal. Bawal. Masuko si Tita Sin. Oh, masako si Tito Shen. Masako ang guard. Oh, masako po ang guard. Ah, sige. Darara mo ha. Dili maglihok. Ay, ginawa. Meron na silang duha. Ang nana, mamuli na ta. Sunod ramon ako. Sunod ramon ako. Oh. Sila. Ano mga nakagulit ang bata? Ay. Ayaw, paglihok kayo, paglihok kayo. Kasabaan mo sa guard. Iyo paglip ko dakpan to. Bawal. Gwapa nga maldita, ang ako ang uya, pero perti ko siya kalab. Daga nang nag-ingon, nag-ion sa pagilan, swerte daw ko, oh my God. Maldita lang kung magpalambingon na asi ay gusto. Daga nang nag-ingon, mura siya gang